Gaya pong jikoy. Ay, niyar ko paabot dere ba. Dula na may ani. Ay, kasket kayo pa. Biskot ka koy. Igo bay. Manira man ka koy. Hunter kay ko no, bisag layo kay ko igo gyapon ka. Hunter, hapit ko mamata ba ya? Ipo kay kayo di man na kadulot sa imo. Tanaw ko rin mong naong murag tataran. Tantaran karon. Unyag, balasan di ka? Ayaw pod olive kay mosamot tagkapangag ana. Pero taysa. Kumusta na kato si Damulag no? Gani koy, murag naglungot-lungot na gito sa tuwa ba kay wa ba ito kabalos tuwa no? Sagdira toy, di man gyapon ni kadulot siyang lawas kadako atong tiyan. Gani no, di gito kahimutang dito kabalos tuwa ba. Agay, sa man na? Kaklaro atong gipaakag lamok. Musugo bito sa lamok oh. Magani kay akong giapak. Gagmay tiil oh. Ay siyempre kagmay kay nagtiil. Kakita ba day kag lamok nga ang tiil-tiil sa kabayo? Ito na wala pong kita ana. Bantay lang gito sila Jikoy karon kay wa ko gipahiram og pana. Pero bantay gyud sila sa kumbalos. Kay mga basa gid sila ron. Patay! Siya patay. Kisa may namatay koy. Tang duha ang mamatay karon. Tanawa oh. Kita ka na padulo na si Damulag dali. Lagi di ay. Ah, tuwara na yung duha oh. Hoy! Bantay lang mo ron, wa ko ninyo gipabalos sa tunyage. Ito mo lakaw ani koy. Ayaw lakaw ayaw kadlok kinamatay pana. Panaon na to na siya. Sige. Tirahi. Patay. Dili na makatalab atong pana siya ulin. Di unsa man nato ni koy manakan ta. Unsay managan? Unsa man na yang gidala day kay para managan ta? Kuan man siguro na yung gidala koy murag water pump. Water pump. Patakar man ka ulit ang water pump pangsuyop man nagtae sa septic. Ala lamian di anak koy patira tang damulag. Na, bungkulod di kay kang bataa ka ba? Lamian, sitikan, ani, uy. Hoy, unsa man yung istoryahan ra? Wa mo nadlok ani? Anong mahadlok mo yan ah? Gusto gay na may maligog tayo no. Uy, bungkulod di kay kababaw kay ng tae. Abaw rin tayo di ay. Oh, pero di ka managan, uy. Di kitay mo mahadlok ha. Pwes, talk to my gun. Dunas damulag koy, dula kayo. Kayo nagikahadlok, di ana niya lagi. Napa ko isa kabala diri, oh. Eh, Kuha na. Sige, tirahin na to, tiraon na to siya, tiraon. muduol jud. Teka, Wakadulaan Uy, siya. sa to? Wakadulot sa iyang pana, uy. Ay koy dagan na siguro taan ni mga basa tani. Ay, lagi kabalaka lagi, kay gipangandaman na ni. Sa ipangandaman koy. Ay, sus, nilapay na lang mong pana. Wala na na'y pulos. Saan man di ay? Kani, oh? Wow, gapuha na koy uy. Na, nagadama ko si Pusil lahon, nagtuo ko sila mahadlok ana. Dali, tira. Gira na yung gusto nid. Kuha ni isalid. Girl, isa pa, gira. Wa ko ninyo pabalusa. Nagtukag, madlok, isinwa. Awa mo ko nahadlok. Ang tabangon ka na. Basta, ito ka karon. Ay, sus. Toro isa. Gira na, gira na. Gira. Tira ilin. Putang